Morning, ma'am. Morning, sir. Nailisensya. Sir. Pulantaw sa lisensya. Magikan. Merkado. Hapaingon. Dito sa mong kaingnan. Ano sa, sir? Anong manakop man ka, sir? Nga dili man ni highway dire. Basta sa Region 9 tanan, amuan ning kuan. Pwede may manakop sa Region 9. So, naman kay lisensya. Bawal ning walay helmet. Bata angkas. Naog lang na day ha. Yes, ano nang bawal man, sir, nga? Di ba sa pagadian raman ang bawal nga wala helmet? Sa pagadian man to. Nga karon sa nasyonal na balaod, kinahanglan nga mosakay kag motor, mag-helmet jud ka. Kani okay ra ni. Dayon dapat pud ha. Kini magsapatos ka. Bawal man ang tsinilas. Sapatos, di bisag. Magaling dire nang takuning agid dire. Kay mo kulay dakop dire. Nanakop kay ko diri karon kay kabalo man ko nga moagi ka diri mang layas na diri mangagi ng mga kulurom. So kinahanglan ha kani magsapatos ka. Diyan kaning bata nimo mag-helmet mag-helmet. Naog lang day ha kay wala kay helmet. Baklay lang ka ha. Ay, ako nang panaogon. Or tikitan ka nako. Ayaw lang po, sir. Sige. Wala ko kwarta ibayad. Bili lang to yung bata. Dayon pwede na ka makalaka or wala kay violation. Okay? Mga idol, kining video mga idol, entertainment ni pero naghatag nig idea sa to mga riders nga dapat magsakay kag motor, magsapatos, okay ra mag-short basta magsapatos. Mo nay national law sa ato ang LTO, Land Transportation Office. Dayon kung mag-angkas ka, dapat maka-helmet ang imong angkas. Dayon ang motor sa balaod sa LTO dapat good for two person ra. Para safety, ang kaning mag-helmet ta dili na para sa mga LTO, kundi para na sa safety kay nga naman ang motor tumba na daan. Kung madisgrasya ta, matumba ta, mas gwapo to natay helmet para safety ang ato ang kinabuhi, dili makalas ang atong kinabuhi. Muna mga idol, daghang salamat sa mga nag-watching. Unta naamoy nakatunan dapat nga mosakay mo motor, mag-helmet, dayon kompleto og brake na mga signal light, kompleto mga lights para safety ang atuang pagliko, left turn, right turn. So, daghang salamat. Sige for watching. Kung nakakay nakatunan sa atong video, palihog og share sa atong video para aware ang ato mga riders. Gamay nga pahinumdom mga idol, diri sa Mulabi, Sambong del Sur, kinahanglan nga mag-helmet na kung naa kay angkas. Kinahanglan nga kompletong papel ang inyong motor kay para dili maharang o dili madugay sa kasada. Kay kada adlaw, halos na kada adlaw nga naidakop enforcer o LTO dinhi sa Mulabi. Thank you for watching. God bless.